Libre mo na, area mo na yun. Palubog na. Kira. Ulag na. Lagi bumat ta. Lah, bitaw no? Lah. Lord, thank you Lord. Thank you Star Saban. Ihulat lagi ta ba? Cellphone sa may. Bichoy. Abi, uno talaga giwat. Murag last na gito niya kuan ba utong ba? Gede. Ini berapa trek deh. Yung mga magisak mana, di na makita. Kamu. Alak ka. Video yan mo. Gigi pala ito. Kita bagi bay. Lilo ra ba ni? Leon. Mana? Yung gisuk ko na to no? Lugar begini na orang menguang. Yung to na gidya ba? Saka larito naog na. Larito naog na kay din ako. Luwag din sa. Wala gyud. Asa may mga breaker na isarado ko no? Wala lagi dito daw. Isarado ang engine room. Buto susunod na. Mana? Bulot din. Grabe. Wala ta gyud. Balay ito. Kailangan naman diri. Grabe.